coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo man naa kaninyo. Mga igsuon, karon atong gisaulog ang Domingo sa Pentecostes o ang Pentecost Sunday. Busa sa atong pagsaulog ni Santos nga misa, atong pasalamatan ang Ginoo sa gasa sa Espiritu Santo nga maoy nagiya nato, nagdasig ka nato aron makapadayon ta sa ato ang tagsa-tagsa nga mga gimbuhaton o mga misyon. Angay mataro nga atong ihala ning Santos nga misa uban sa ato ang tagsa-tagsa nga mga intensyon o mga katuyuan. Ingon man iyampo sab nato ang katuyuan sa ato ang community. Ingon man sa mga tao nga nagsuporta nato sa nalain nga mga paagi. Iyan po sab nato ang kayusahan, kalinaw sa tibuok kalibutan, o ingon man sa ato ang mga pangulo sa ato ang katilingban. O dili sab nato kalimtan, hangyo nato ang Ginoo nga mohatag unta siya og kaayuhan sa tanan natong mga kaigsuonan nga nagmasakiton, ilabi na sila nga wala makaygayon sa pagsimba karong adlaw. O kalidili sab nato kalimtan ang tanang kalag sa purgatorio, ilabi na sila nga nagkinahanglan pag-ayo sa atong mga pag-ampo. Mga igsuon, aron mahimo kitang angayan sa pagsaulog ning Santos nga misa, hinulsulan una nato ang atong mga kalapasan. Kaluy-an ang takita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit. Sa
Magampo kita. O Diyos, ihatag sa tibuok kalibutan ng mga gasa sa Espiritu Santo. Padayon na pagbubo karon sa mga kasing-kasing sa mga nagtuo kanimo, kadtong mga gasa nga imong gihatag sa pagsugod pagwali sa Ebanghelyo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhyog hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlogikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtutuo nagtigom sa usa kadapit. Og sa kalit may dahunog gikan sa langit, sama sa kusog nga huros sa hangin, og milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya, nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nanugdon diha sa matag usa kanila. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misulti sa nagkalaing-laing pinulungan, sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Sa Jerusalem, may mga Hudiyo nga relihiyoso kaayo nga gikan sa nagkalaing-laing nasod sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tao sa kabanha, nanugok sila og labihan nilang katingala kay ang tagsa-tagsa ka magtutuo nagsulti man sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati. Busa sa dakong kahibulong miingon sila, dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa kapinulungan? Dinhi kanato may mga taga Parsia, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Punto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, ug mga dapit sa Libya, duol sa Cyrene. Ang uban kanato taga Roma, nga mga Hudeyo ug mga dili Hudeyo, nga nakabig sa tinuhuan sa mga Hudeyo. Ug may pipila pa kanato nga taga Creta ug Arabia. Apan bisan pa niini, kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa kapinulungan, mahitungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, ug bag-uha ang nawong sayuta. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, ug bag-uha ang nawong sayuta. Dayga ang Ginoo kalagko, o Ginoo akong Dios,
dako gayud ikaw, pagkadaghan sa imong mga buhat, o Ginoo. Puno ang yuta sa imong mga binuhat. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, o baguhang nahong sa yuta. Kung imong kuhaon ang ilang ginhawa, mga matay sila. Ug mobalik ngadto sa abog, sa imong pagpadala sa imong Espiritu, magama sila. Ug mabag-o nimo ang nawong sa yuta. Mulungtad unta gihapon ang himaya sa Ginoo, ug malipay ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Makapahimot unta kaniya ang akong isugilon. Maglipay ako diha sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, o baguha ang nawong sa yuta. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, o baguha ang nawong sa yuta. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa, kinahanglan hibaluan ninyo nga ang tao nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Hesus, ug walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo, gawas kon manduan siya sa Espiritu Santo. May nagkalain-laing mga hiyas nga espirituhanon, apan maorang espirituha ang naghatag niini. May nagkalain-laing paagi sa pag-alagad, apan maorang Ginuuha ang gialagaran. May nagkalain-laing katakos sa pag-alagad, apan usara ka Dios ang naghatag ug katakos sa tagsa-tagsa alang sa tanang pag-alagad. Ang matag usa gihatagan og pipila ka ilhanan sa presensya sa Espiritu alang sa kaayuhan sa tanan. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin, apan usara ka kalawas bisan kun nagkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi, kitang tanan, mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo, mga ulipon ug mga dili ulipon, gibunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa mao gihapong espiritu ug gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Palihog manindog para sa sekwensya.
Umari ka, o Espiritu Santo, ug ibanwag ang langit ng silaw sa imong kahayag. Amahan sa mga kabus, tighatag sa mga gasa, sa mga kasing-kasing masiga nga kahayag. Ikaw mao ang magmalipayng labing hingpit, sa kalag kalanong tamis, binating dinapit. Palahulayan kadinhi sa tanang kabudlay, sa kainit tigbugnaw, sa kagulanan tiglipay. O bulahang kahayag, tubaga ang kasing-kasing, sa imong katawhan nga nakanimo nagatuo. Kun ang tao wala sa imong grasya, kawadaan siyag kaputli, mawala siya'y nada. Hugasi ang mahugaw, ang uga bisbisi, ug unya ang tanang nasamdan tambali. Ang nahisalaag tultuli, ang matiga humuka, ug ang mabugnaw nga kalag inita. Ihatag sa nagatuo kanimo, ang imong pito kagasa nga sagrado. Gantihi sila tungod sa mga buhat nga maayo. Hatagi sila sa kamatayon nga sa kaluwasan masiguro. Igasa nila ang langit ng kabulahanan, nga naglungtad hangtod gayud sa kahangturan. Amen. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkagabi na niadtong Dimingguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitunga si Jesus sa taliwala nila ug miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, "Mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo." Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila o giingnan, "Dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag kanatong tanan. Ato karon nga gisaulog ang Pentecost Sunday, ang Domingo sa Pentecostes. Ang adlaw nga mikunsad ang Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles o sa mahal nga Birhen Maria. Unya, nailhan usab ang maong kasaulugan nga birthday sa Katoliko nga simbahan. Kay birthday man sa atong inahang Santa Iglesia, ingna imuhang tapad palihog, happy birthday, naghikay ka? Mag-birthday ganita, maghikay man ta. How much more kung ang atong simbahan mo ay mag-birthday, di ba? Nganong birthday man? Tungod kay pinaagi sa Espiritu Santo, nahatagan og kinabuhi ang mga tinun-an ni Kristo. Sila nahatagan og gahom og kaisog aron ang ilang misyon sa tibuok kalibutan masugdan. Kay kung wala pa ang Pentecostes,
Kung wala pa ang pagkunsad o paghikap sa Espiritu Santo, magpabilin sila diha sa kahadlok. Magpabilin sila sa suok-suok. And in the same way, wala ta makasinati ug makadawat sa Kristohanong pagtuo. Mao na nga pasalamat ta sa Ginoo. Amen. O pinaagi sa mga sakramento, ilabi na sa pagkumpirma, kita gilig-on sa Espiritu Santo aron adunay kaisog o kinabuhi aron sa pagsangyaw dili ta magdumili. Mao na nga lingi imuhang tapad pag-usab ingna ang Espiritu Santo imo nang nadawat sa pagsangyaw ayaw na pagbalibad. Kanindot. Ang Espiritu Santo imo nang nadawat sa pagsangyaw ayaw na pagbaliban. Mga igsuon, nindot ni nga pahinumdom para natong tanan isip mga binunyagan. As Christians, we are God's people. We are called to be the light of the world. We are called to be witnesses of truth, mercy, and love. In short, we are chosen to be missionary. Amen? Atong usbon to me, we are chosen to be missionary. Kay mga pinili tuod ta, pero daghan man sab nato karong panahona dili mo lihok, wala magpakabana, dili managad, daghan nato dili aktibo sa pagpangluwas, dili mo apil sa mga kalihukan sa simbahan. Kay nganuman, tungod kay para nato igo ra ang pagsimba sa adlang Domingo. Kung mauna nga pangunahuna, gitawag ta nga ritualistic persons. Kutob lang sa mga rito. Apan igo na ba ang pagsimba o pagpamati o niya walay pagbati? Uy. Dili oy. Ang Ginoo wala nato magpili aron maglingkod lang o magpabilin sa atong mga lingkuranan. Gipili tas Ginoo, gibunyagan ta, gikumpirmahan tang tanan aron mo lihok, aron mo alagad, musultis tinuod, muhigugma nga walay kahadlok, ug aron makaangkon og kinabuhi nga tinuod. Karon ang pangutana, puy-an ba nato ang atong pagka-chosen or magpabilin lang ta sa pagka-frozen? Murag ice ba, natikig og nagahi? Asa man ta? Chosen or frozen? Unsa asa man ta? Bantay bitaw ha. Unsa man di ay nahitabo sa Pentecostes? Diha sa unang pagbasa atong nadungog, nagtigom ang mga tinun-an, sulod sa lawak kay nahadlok man sila pag-ayo. Mga pinili sila, pero tungod sa kahadlok, nanago o nagdumili. Apan sa kalit, dihay kusog nga hangin o kalayo, og nakaangkon og gahom, hinungdan, nga nakasulti sa nalain nga mga pinulungan. Ang Espiritu Santo mga igsuon, wala mo abot, wala manaog, aron pagpabilin, aron magpabilin ta, diha sa kahadlok, kundili aron ipadala sa misyon. Murag giingnan sila sa Espiritu Santo, gawas mo diha, adto mo didto, og isugilon ang maayong balita. After that, they were sent out and they spread the gospel. Mga igsuon, mauni ang padayon nga hagit nato karon. Ang Ginoo wala magpili nato aron maglingkod lang permi sa bangko ug mamati lang sa mga nindot, mga lectures, mga wali. Apan gipili ta aron mo lihok, aron mo alagad, aron mo sangyaw, aron mo higugma, ug aron mabuhi nga puno sa kalipay ug kalinaw. Ang atong pag-anhi naagyoy rason. Tulo ka punto ang akong ipaambit inyo karon. Unsa may ikahatag timailhan sa Espiritu Santo, ang Espiritu sa Ginoo nga buhi kaayo diha nato. Una,
Ang Espiritu Santo nagpahiusa. The Holy Spirit gives unity and not division. Panahon sa Pentecostes, ang mga tinunan nakalitok sa lain nga mga pinulungan. Pero giingon nga sila nagkasinab tanay. Milagro gyud no, makahibulong bisan lalahi og kultura og sinultihan, nagkahiusa gihapon silang tanan tungod sa Espiritu Santo. Nindot dili. Pero kita nga mga binunyagan og nakumpirmahan, kita nga naa sa simbahan, musugutang sa dili, perihatag sinultihan, pero nakasinabot batang tanan? Uy, nakasinabot oy. Kung sa may nahitabo sa ato ang pangagamhanan karon, nagkasinabot wa. Kay ngano man na ang Espiritu diha or wala? Wala. Kay ang dala sa Espiritu Santo mauman ang paghiusa. Dagang panahon na ilalis diha sa matag ministry. Kompetensya sa matag ministry. Usahay magsinahay pa. Nganong siya man ang lektor, nganong sila man permi ang mass servers, nganong si Father mas duol man nila, nya dili namo kung inani atong disposisyon o gunahuna, wala diha ang Espiritu Santo. Mga igsoon, we remember that Holy Spirit unites and not divides. The Holy Spirit is not a spirit of competition, but completion. Busa, dili magpalabuanay, kung dili magtinabangay. Dili magsinahay, kung dili magdinasigay. Amen? Ikaduha, ang Espiritu Santo naghatag og mga gasa, dili aron ipahambog, dili ipasigarbo. Si San Pablo miingon ngadto sa taga Corinto, ang matag usa gihatagan og gasa alang sa kaayuhan sa tanan. Nga sa ato pa lalahi itag abilidad, lalahi itag katakos. Naigiingon diha nga na ako noy maayo mo kanta. Na ay maayo mo basa. Na ay maayo mo luto. Na apoy maayo mo kaon. Na ay maayong mangulo sa mga pag-ampo. Maayo manglimpyo, maayo mo organize. Ya, ang uban, maayo mo cheer pod. No? Go. Ana ba? Lain ta. We are unique sa matag usa. Pero ang pangutana, ato ning nadawat, pero asa nato gigamit? Giunsa man nato paggamit? Kay musugot tag sa dili kadaghanan nato, daghang panahon nga gusto ta nga sentro aron ang atong mga talento mapasigarbo. Uy, tinuod na eh. We want to be the center of attraction. We want people's attention. Gusto ta nga pagpakan sa daghang mga tao. Kanindot ana, pagpakan pud ta. Kung dili ta mapagpakan, magpabilin diha sa lingkuranan, kamo lang diha Di lang ko. Mga igsoon, atong hinumduman, nga ang gasa nga gihatag sa Ginoo, dili para ipanghambog, kundi ipangalagad. Dili aron lang ang kagalingon mapasidunggan, kundi aron mapasidunggan sa kahitasan. Mao na nga nindot, nga from time to time, mangutana ta, kini bang akong gibuhat, asa man ni nakapahimuot sa tao o sa Ginoo? Kining akong pagkaliktor, kining akong pagkaminister, pagkasakop sa choir, pagkasakop sa acolytes, does it pleases God or does it please other people? Ikatulo o katapusan. Ang Espiritu Santo nagpahinumdom
kang Hesus og dili sa atong kaugalingon. The Holy Spirit reminds us of Christ and not ourselves. Si Jesus miingon, kung nahigugma kamo kanako, tumanaw ninyo ang akong mga sugo. Mga igsoon, ato gyud ni kanon na hinumduman ha, nga si Kristo maogyod ang sentro. Dili kita, dili ako, dili siya, dili sila. Ang atong loyalty dapat kang Kristo ragyod, dili sa grupo o sa mga paborito nga tao. Usahay manggod ang loyalty nato naa Manila nga dako og natabang og nahatag nato. Uy, tinodi. Wa na maningog. Our loyalty must always be for God. Kung ang atong loyalty para sa Ginoo, dili lang pod igo nga mosimba lang ta kada Domingo. Kung dili, kung loyal ta ni Kristo, loyal pod ta sa iyang mga sugo. Amen? Amen, amen, bitaw. Timan iha, nga ang tinuod nga Kristiyano o tinuod nga nagtuo ni Kristo, di lang goer, kung dili doer. Dili lang tigpaminaw, kung dili tigbuhat sab. Dili lang observer, dili lang kutob sa pagtambong, kung dili mo alagad yod sa tinarong. Amen? Happy Pentecost Sunday natong tanan. Atong panghinaot nga atong ablihan ang atoang kasing-kasing, atong pasudlon ang Espiritu sa Ginoo aron kita may subay gyud sa saktong daan. Manindog palihog. Ato karon ipadayag ang atong pagtuo kitang tanan. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikonsan sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit o nagalingkod sa tuos sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa Dios aron ang iyang Espiritu mahimong buhi dinhi kanato ug sa tibuok simbahan. Busa moingon kita, Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga ang simbahan, magmaisugong musunod sa paggiya sa Espiritu Santo, samtang sundo niya ang mga timailhan sa atong kapanahunan karon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga ang Espiritu ni Kristo mudala ngadto sa kahiusahan kanilang tanan nga mihingalan sa ilang kaugalingon nga mga Kristohanon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga ang Espiritu Santo maghiusa sa tanang kanasuran sa kalibutan diha sa paghigalaay ug sa matinud-anong pagtinabangay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga ang mabag-uhong Espiritu mulamdag sa hunahuna ug mudasig sa kabubuton nila nga walay magbansay sa ilang Kristohanong pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga magkahiusa ang atong kasing-kasing o ang atong kalag, kita nga mamati sa Espiritu, nga makigsulti kanato og diha sa simbahan, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, ipadala ka namo ang imong espiritu. Ginoong Dios, nagpasalamat kami kanimo kay imong gipadala ang imong espiritu. Nangayo kami kanimo Ginoo, hatagi kami sa iyang kusog o sa iyang kaalam, aron panahon sa mga pagsulay o mga pagtintal sa dautan. Musaksi kami sa imong kamatuuran o sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang akog inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan magagagahom sa tanan. Itugot Ginoo nga ang Espiritu Santo sumala sa saad sa imong anak. Magdugang unta pagtudlo kanamo bahin sa misteryo nining sakripisyo ug magpadayag kanamo sa tanang kamatuoran. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Ug nga magdayeg kami kanimo sa dugang kasadya. Kay karong adlaw gihatag mo ang Espiritu Santo kanila nga gipili mo nga imong mga anak nga sinagop, pinaagi sa pagpakigambit nila sa kinabuhi sa imong bugtong anak ug sa ingon imong gihingpit ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Niining adlaw sa pagsugod sa nahimugso nga simbahan, gipadayag sa imong Espiritu ngadto sa tanang katawhan ang usa ug matuod nga Dios ug gihimo niya nga gikan sa daghang pinulungan sa mga tawo mahiusa ang tingog sa pag-ila ug sa usa lamang ka pagtuo ug busa taliwala nining kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw nagsadya ang tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Sa imo
Santos gayod ikaw, o Ginoo, ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pang santos ni ining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Heso Kristo among Ginoo. Sa pagpasaki sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinon-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinon-an ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, sa tanang mga Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nagamatay, ilabi na sila nga among gihandom o giampo sulod ning santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan nga niya karon sa imong atubangan. Himuang kaming angayan nga magkaambis kanabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Karon hiusahon nato ang atong mga pag-ampo ngadto samahan ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nakapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay man naa kaninyo. Timaan nga buhi ang Espiritu Santo diha sa matag usa, ipakita ta ang atong panakinig sa unay. Panagdait kaninong tanan. Peace. Mga igsuon, kini sa Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga mokalawat sa iyang balaan nga lawas. No, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Magampo kita. O Dios, naghatag ikaw sa imong simbahan sa mga gasa nga langit nun. Bantayi ang grasya nga imong gihatag. Magtubuon ta kanunay dinhi kanamo ang gasa sa Espiritu Santo ug magdugang pagpulos ang santos nga kalawat alang sa among kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo, bansay niyuhang panimalay ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nabulahan atang tanan, pinaagi sa Santos Kamisa, busa atong ipaambit ang atong pagkabulahan. Salamat sa Dios. Happy Sunday. God bless you.
This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family.